Apay, tiwana. Wa ko mahimutang sa kong balay. Napildi ko tungod sa kabuang sa kong amigo. Nga champion siya tay sa siyating. Napildi ko, nagtuo ko og tinuod ring ang amo siyatan. Botilya man ni noon. 5 ka itsa, iyang isyot. Kamay kayo kayong bangag sa botilya. Oto, isugal kong 20,000. Sus, ang kabuang day. Utukan gining akong amigo nga si Aling mo din nga gitawag siya og banggiitan sa among barangay sa sharpshooter. Di mo ba sa botilya na siya? Bato ra ang gigamit. Mao di ay itsa-itsa ra di niya og kalima. Pagkay kalima, dansyat pa. Tinuod mao na nga. Natuman man yang gingon, napildi ko 20,000. Wala karon, bisig uwan. Wa ko mahimutang sa mong balay. Muna nga pagdagpasinguan ko, agtuon ako sa iya ha. Nga iyang ko galingon. Kaya gidungog-dungog man siya. Natungod sa iyang sugal. Napildisag ko sa iyang kasapshooter. Na ko na siya bilyaran. Ang bilyad. Sayo na sa kayo. Bisig di ko kumao. Pero inatok, parehas siyang gibuhat. Aw, ang iya kalima mo itong itsa. Kaya kung katistingan na shoot man. Karon, wa siya kahibaw. Nagpractice ako dito sa laing bilyaran. 5 ka tira. Kung naa siya duha masyot, wadaog siya. Pero di gani ako. 5 ka tira, 2 ka shot. Mao na sa nipahigan na nga akong kwarta mabawi dito niya. At tuon ako siya, mis. Tanaw na ito, siya pinaka-bright na mo. Bruh. Si Bay Tutong na akong adlaw na isahan ako. Ha! Ang iyang kwarta nga 20,000. Akong nabusa. Adaot siya siyang kasiyap-shooter sa basketball. Pero dito na sa botilya, 5 kit sa isod na ko. Wa sa kimbaw. Gitsar na ko siyutag kag upat. Pagkalima, di pansag ko sa baba botilya. Okay? Wa sa kimbaw sa kong teknik. Ngayon natuon din ako. Nasiga yung mata. Kung gano'ng nasodo ko sa bato. Di ba sodo, gipaslang na ako dito. So, kay kalima pati ng dula. Huwag yung mindset ng tuhana de. Karon, ako sa gabi ay yung kwarta, hindaghan ng maayos. Kahit, wa may nisokol ko sa bilyaran ako. Karon, mga ensayo kong bayo, kay si Efren Bata Reyes, napili man ako ito sa gabi si GB Sokal na sa kuno mo iyahangi. Kontra na ko, maong practice kong bayo. Kay uwan ra ba, niya bugnog yung panahon, siyempre, ako raw sa radre. Kaya sila mga amigo ko, mga kumpare na ko niya, kilay ginagawa, kasi parehinir ko si Parinilo, ako, sa daan ko na, kaya ako yung mag-ensayo dito, solo ni ko kaya katong bay tutong, musukol to siya na ko ni Dwap. Budlag ba ka daw? Nabihaw na ko ni Dwap. Katos bay tutong, kung mo ari ganito karon kay unuwan man, basin og ginahan to siya ni Sugala. Di gyud sa padag ko na ko, kay kini ako ang tirada. Grabe, hindi pa kahiguan ako ni Dwap. Wow. Kani kuana duha muhatag ko ning partida ani basta kini na gani mo pinani ka duli asas piyungan pa mo nga ug ani siya na kumnak na ani Sugala di gina ko siya panagum sa kausa tibuang nga nagi espiritu ning tao lisod itong hanaw mo sisgutan na ani padung nga rin. Gusto na siya magsugal ng kunin dua. Baitong! Pagdali niya kiwan! Ang buang nanawag ba ay salig kay iyang bilyaran. Wa siguro siya mahibaw nga ang kanang bilyaran. Muna ako ang gipong wartahan. Matuman ang akong gipangandoy. Nga 5 katira niya, duhay pasudlon. Ako 3 ra katira, sud ang duha. Singuan magkang hibaw biya ka wag itambal makaayo ni mo na unsa ko yung taong ka nangyari man kana ko gusto kang mabaw sa atong nibuhat gihapon nga lawa Ay, ningari ko kay nakatungok mo ko nga nagyo kay bilyaran diri niya.
Tungod lang siguro sa imo pagka-shot shooter sa basketball sa una. Sultihan ka daw ang ipilde na ko diri si Ifrim Bata Reyes ito nang gabi eh. Karon sa ayo na sa mayo kay si Jimmy Suka lang sabi kong kontrol. Yawa. Timing gyud sa kong pag-ari bay kay dito ko sa Pikas Barangay pod. Pero tinagong champion na dito sa Siatanay, sa Bula. Nya, kumusta magagahapon nga napili man kana ko setting nga lima butilya ra lima ka pasulok ko sa. Ya, naka Wa ko magbahay ato, Ako ba, dili ko magmahay kay ngano man tinuod ba sa gitong imong gibuhat nga 5 ka itsa imo gyud siya ton. Mo bitan ni ngari sa ko aron makahibaw sa kabay. Kay ako na magikabilyaran. Ikaw sito magikagay tag-iyam kabilyaran. Ang gini bilyaran bay, kana street ball man na. Oh, Kanang bula, street ball na siya. kuno ko sit. Usa ka tira bay, masyatan mo ng duha. Pareha ng uno. Naaman nila ang uno. Unya kini, usa ka tira, masyatan nimo kay ikaw may tagay sa bilyaran. Ali ko pasali kana, pero yung kag duha ka tira, preparasyon ko lang Adili, may mo usa ra. Huwag gani ka kasyat sa usa. Samot ng duhaon. preparasyon man. Ana, adili. Usa ra kung gingon. Kung mutuo ka. Ako, pasaligan ko na. Pasudlo ni mga to ang tres niya man ang uno imo po ipasudre sa usa ka tira lang. Ako bay, sa tiyata na ka bay. Kana si Efren Reyes, napili man nimo. Karon nimong kontra si Steven Seagal. Si Jim Sukal. James Sukal ay si Steven Seagal. Di madadi mo sud. Oh, eso si simple lang na. Ya sugalan ko na to, pasudlan na uno. Yawa ra. Oh. Ako sugal mo ato ngagi sa siyatanay ta. Napili mo ko nimo ato 20 mil. Oh. 40 mil. Karon, ako pa siya to na duwa. 40 mil. Og sa English pa, call ka og Oh. Dre, di ba may nausa? Usa ka na pasudlo ng duha bular. Oh, O sige. Oh. Pila may sugal? 40 mil gani. Di Okay. 20 mil matong ato ngagi. Sa imuhan 5 ka itsa. Oh, 40 mil. 40 mil. Di. Pasudlaw sa katira, pasudlag kusa. Oh, tanawag mayo. Totoke parang di ka malipat. Dito. Aron di sa kang migingon nga giila tika. Tanawon ta. Oh, islo mo pa ni bay. Usa ka tira, pasudlo ni duha. Na. Akong gingon, mao na ni. Tanawa. Hoy, kamo nga bilis sa Rizdaria. Tanawa ninyo. Ay mo saba. Totoke mayo aron makahibaw ni ang akong amigo nga si Ale o kung saan magsuon sa duha o sa katira. Yeah. Oh, kumbati na lagi. Daan mo ko. Tanawa. Totoke mayo o sa katira. Duhay sud sa bangag. Oh, slow mo. Binuwaso ng duha. Tanawa. Islo mo. Maunay ako ang tirada. Bisig kinsa ba tirador. Perde. Dili mahimo na mahimo mo gianas ta ko. Oh, magsabo tayo ta. Nga di na ko nga narawa man. Parihara nga si Munggingon gapon. 5 ka itsa. Isuon ni mo sa patilya. Ano mo kami? Ano mo yun? Pagtarong.